Kristohanon nga pagbalaan sa Semana Santa. Agi o pagyok mo o pagbalaan sa Semana Santa. Among ipabati kaninyo, kining sugilanon. Ikaw, Iso Kristo! Na nagtupani ng krus! Dako ang akong pagkilaw pagtahod mo! Amoy among Diyos o gamanan sa tanan! Apon anong nakatugot ka man! Na mamatay ang akong anak! Nagluhod og nangilyo po matunda ko nimo. Ayaw ng sakit sa bugtog ko anak. Awan niya no. Alam itugot ka man na mamatay siya. Huwag kang inundan. Kaya ka tinood ng kamanan. Busang mayo ni mo. Inambus di ka nining haliging siminto. Aron ka magkupo kung mapinapino. Kaya ka tinood ng kamanan. Kay wakay na himo para mabuhin ako ka na! Si Jose nagtubo o nagdako nga giagak sa iyang mga ginikanan sa pag-ila o pagtahod sa atong Ginoong Diyos nga si Jesus. Isip usa ka Katoliko, hantod nga namidyo siya. Nga nag-alagad sa simbahan, isip usa ka lay minister. Mga kaigsunan, ania kining sugilanon nga atong ipahaom agi og pagbalaang nining adlaw sa Semana Santa. Sugilanon nga naguluhan gigabaan kay mibalhin og relihiyon. Dili lang kumusta nung anang inyong pag-agni nga mutambong sa inyong meeting, Brad, nga aron mo balhin mig relihiyon. Di gito mo sugot ang akong bana. Sagdi lang. Mubalik kami, sister, kung maabot imong bana. Nindot kining among tinuhuan. Kay maogi ang tinuod nga makapalangit sa kalag sa tao. Mao kining inyong kining Katoliko, bati ni. Ha? Bati ang Katoliko. Kung naapro ng akong bana, tingali maglaliskit mo. Kay usabi si kalay minister sa tinuhuan na Katoliko, Brad. Bueno. Mo balik lang unya mi, sister. Mas maayo nang ako'y makigsulti sa imong bana. Biya mo sa Katoliko, eh. Way ayong Katoliko. Kaya ang mga Katoliko, pulos makasasa. Suma, adto magprisuhan. Dito sa prisuhan, halos tanang mga piniriso, mga Katoliko. Busa balhin mo nining among tinuan. Kay kini ang makalwas sa atong kalag. Bida! Dinhi pa lang ko eh. Nabunabuhan ko dyan siya. Sabaan ko dyan. Ang tinuuhan nga Katoliko. Maunay no eh. Himuon niya bate. Og ilan na niyo nindot. Ako bitaw siyang giingnan dong. Ako mo siyang giingnan nga kung dinhi pa lang akong bana. Hayan maglaliskit mo. Kay lay minister ba yung akong bana? Mo ginakonsulti niya. Nay, niya amang gay nagbilin magana siya cell number oh. Bida oy. Kita mo yung tuyuan sa pag-agni nga mobalhin sa ilang relihiyon. Kana mo idedyo ko musugot. Nagtubog ko nga giagak sa kong namatay nga ginikanan aron sa pag-ila og pagtahod sa tinuhuan nga Katoliko. Pulos ba yato mga karismatik si anhing mamagpapa? Kung ako'y mobalig tinuhuan, lagmit yut kagon ko nilang mamagpapa. Ako man to silang giingnan nga wa kay trabaho ugma. Basi mo balik to sila dong. Pues, di ko mulakaw. Pabuton ko sila nga mobalik din eh. Ay, yun na, si Inday Julia. Unsa man, kumusta naman? Nawasan na ba siyang hilanat? Nawasan naman dong. Pero maulagi, dili ka kumpiyansahin. Magbalik-balik man. Ato na siyang ipa-admit ni. Kunang ugma mo balik pag iyang hilanat.
Ordinaryo nga hilana traday oy. Kay mawar masad. Pero kun may gidadamang gyud nga sakit si Inday, dako ang akong pagsalig sa atong Dios nga si Jesucristo. Nga ayuhon niya ang atong anak. Dali ang dunggo ng atong pagampo day. Ang akong pagampo kay halos bawo jud ka. Halos adlawng tanan tuwa ko simbahan aron sa pag-alagad niya. Kada uli na ko sa trabaho, tuara kong naon sa simbahan. Busa way laing relihiyon nga makapabalhin ako. Wa, Marta. Oh, kumusta namang pamati ni mo si mong lawas, nak, ha? Kumusta naman? Labad ba gyapon ang imong oo, nak? Sakit ako din, Ibaw. Asa ba? Uy, Isip ko ginawa. Jose, sakit ko na hindukan. Magbisod siya sa pagkinawa. anak, mawa ra na. Bago pa magugrang nawasan sa ilanat. Sagdi lang. Atong ignon si Jesus Christ, ha? Nga ayuhon ang imong tanang gipamati. Okay? Mayo kadlaw. Jose, Sister Marta, ay, ni Ana sila ay, kami ni. ang tagalaing relihiyon man na. Sister mo ni. Kato na ako Uyong iulam mo. ako mga kauban. Dini ka lang, Marta. Ako'y atubang ini mga tawhana. May mo ba? Ayaw mo pagsamok na mo? Wa mi ganang makigatubang ninyo karon. Kay may pamati sa lawas ang akong anak. Kung mauna, Brad, balhin mo sa among tinhuan. Unsa? Balhin mo. Aron mamilagruhan ang imong anak. Piya mo sa tuliko eh. Bati na nga klase sa reliyon. Itiaw mo na. Halos tanan mga katoliko. Pulos makasasa. Nasayop ka, Brad. Ang tinhuan nga Katoliko, mao'y labing maayo nga tinhuan. Og kamaturan na aw tibuok kalibutan halos tanan. Pulos mga Katoliko. Brad, ang mga katoliko, pulos mga makasasa. Kay halos tanan nga tuwa sa bilangguan, pulos gyud mga katoliko. Natural nga maunay mahitabo. Kay daghan man ni. Sama ra gud na sa usa ka sako nga bugas humay. Nga kung imong habwaon, maihap lang ang mga nasagol nga tipasi. Ug ang maong mga tipasi, mao ang tagalaing relihiyon. Busa palihog lang. Lakaw na mo. Adto mo sa laing tao pangagni nga mobalhin sa inyong relihiyon. Ayaw na mo. Lakaw na kamo aron dili ko masuko ninyo. Sige, Brad. Adto na lang mi. Apahan kung makahuna-huna ka na sa pagbalhin sa among tinhuan. Andam kami sa pagdawat ninyo. Way makapabalhin na mo sa laing relihiyon. Wa. Mamatay mi nga magpabilin sa tinuhuan nga Katoliko. Unsa? Mauna, Jose. Di ba nito sa kanila natin na Julie? Huwag na kita sa ginawa. Kun mao, alas sige. Tadpunto sa ospital. Karon dayon. Unsa, doktor? Tinuo ko. Mao ka na. Sir, ma'am. Sa pagkatao sa inyong anak, daan na siyang dunay gidaang sakit. Dako ang iyang kasing-kasing. O gadunay dakong tumor nga tapad ni ini nga nag-anambog ka dako. Mao maglisod siya ginawa. Buhatan niyo ang tanan, doktor. Nga mamayong among anak. Bala magkautang-utang mis kwarta. Kisubo ko. Nga bisan pa sa iyang kabatanon, apan tinagalan ang iyang kinabuhi. Labing taas sa iyang kinabuhi, usa ka buwan o duha ka buwan. Mamatay na siya. Dili ko
Kawawa ang among anak doktor. Dili awas ako. Ibalhin ta siya laing ospital. Ibalhin ta siya. Ulos buang ang mga doktor ng ospital, ha? Mangita tag laing ospital, Marta. Mao ba ka, Jose? May balhin ka og laing tinuhuan? Ugaw. Uman kibalibaran sa mga doktor ang sakit sa akong anak. Namasin ko nga adto siya mamilagruhi sa laing tinuhuan. Dili na ko na magdugay sa Inday. Way di katabang ang Diyos na mong giampuan. Oh. Mao nga miundang ko sa akong pagkalay minister. Og mibalhin og relihiyon. Pero gaw, dili ka kagabaan ining pagbalhin nimo og laing relihiyon? Kuan ba? Basi pag gisukod lang sa Dios ang gidakon sa imong pagsalig niya. Huh. Gisukod? Siya sayod siya nga grabe ang akong pag-ilaw pagyukpo sa iyang pagka-Diyos. Apan wa siya nahimo aron na. Maayo si Inday Julia sa iyang sakit. Dili siya tinuod na gamahanan. Ka, Jose. Unsa? Mao na, Jose. Patay na nga itong anak katuwa siya kwarto. Nasagot tingali ang Ginoo nato kami balitag relihiyon. Mao nagipahuntagan to niya siya isilot. Gigabaan sa Jose. Uy, gaba nga may abot na to, Marta. Tungkol kidaan ang masakitong si Inday Julia suwa, patamubalhin ang relihiyon. Bati siya! Dili siya tinuod na gamahanan! Ikaw, Jesucristo! Na nagtupani ng krus! Dako ang akong pag-ilaw pagtahod mo! Amoy among Diyos! O gamanan sa tanan! Apan anong nakatugot ka man! Na mamatay ang akong anak! Nagluhod o nangyayupo matutago ni mo! Ayaw ng sakit sa bugtog kong anak! Apan gano! Ayaw itugot ka man na mamatay siya! Huwag kayo inungdan! Kili ka tinood ng amanan! Busang maayo ni mo! Inambus di ka nining haliging siminto! Aron ka magkupo kung mapinapino! Kili ka tinood ng amanan! Kay wag kayo na himo! Aron mabuhin akong anak! Kini ang nanay ni mo! Ang akong kamot! Galing ni Santo Cristo. Bigay. Hayag. Kalit nga. Mihayag ang Santo Cristo. Ang tao nga nagdupa sa krus. Nahimong dako nga tao. Ginoong Jesucristo, ikaw ba kining akong nakita? Pagkahulang, ug pagkatapaw ra di ay sa imong pagsalig ug pagtuo kanako, Jose. Apan pinanggap ikaw. Kay tumang kadismaya o kahiubos lang ang nagpaswabi sa imong kasing-kasing. Lakaw, adtua ang imong anak. Kay nabuhi siya pagbalik ug nahanaw ang gihambi niyang sakit.
Galit siyang nawa. O nabalik ang gamay nga imahe ni Santo Cristo nga nagdupas sa krus. Jose na pong milagro! May bangon si Julia! Nabuhay ang atong anak, Jose! Lagsik na siya! Nawa ng iyang kaluya! Ginoong Kristo! Salamat niyo! Pagpasaylo ako sa akong pagbalhin ng reliyon. Karon dayon, mabalik ko sa iyong sabakan. Dili na kumubuwag ka nimo! Ginoong Kristo! O dini natapos ang atong sugilanon nga gituyo sa pagpahaom nining adlaw sa Semana Santa. Sugilanon nga naguluhan, gigabaan, kay may balhin og relihiyon. Sugilanon nga sinuwat ni J. Barayos, ubos sa direksyon ni Alan Gulyat Nacorda, spinner Ariel Mancao, soundman Christian Chano, atong audio editor Randy Nacorda Tayad, o kinapilan ning musunod sa papel ni Jose, Oji Kumpuk Rakasa, Marta, Jennifer Tato Minyusa, Simon J. Barayos, Ginoo John Gomez, Maria Teresa Soria. Gidalit kaninyo sa RMN Drama.